A good part of the world today suffers from a shortage of bread. But there is even greater shortage of the spiritual bread. Jesus Christ Himself, "I am the bread of life," He declares. Unfortunately, these people do not really understand their hunger. They fill up their spirits with pleasures of the world, material things, and they think of nothing but the present. Will you allow them to starve and die? Is there anyone who will give them this bread? The apostles of the media of social communications live and give Jesus to men and women of every age the good news of salvation. Come and join the Daughters of St. Paul. For more information, please contact the Vocation Directors. And ABS-CBN bring you Christ the Healer. We lift up to God our personal intentions as well as the petitions of the following. For the healing of Judith Escuadro, Teresita Acantilado, Lita Manlangit, Lucy Canora, Jessie Lim, Beatriz Roble, Tate Segura, Achilles Cabahog, Erlinda Yu, Vicky and Tanto Pogoy, Evangeline Texon Sencio, Liberato Paring, Blas Castro, Queenie Yu, Cherilyn Saranillo, and for the sick admitted at the Cebu Doctors University Hospital. For the good health of Chan Chin Lam and family, Arlinda Paras and family, Nathan Thomas Ho, Neil Sailoon, Gina Marie Ipil Batikin, Leonora Padilla, Ailis Ongchoco, Cecilia Avanzado, Richard Sabal, Leonida and Hipolito Cameros. Birthday blessings for Anon Atega, Dr. Elaine Gallito, Jean Lee Belandres, and Julie May Toazon. Special intentions of DVS High School Batch 79 for Jessica Marie Cane. Blessings for television mass sponsors and benefactors, for the protection and safety of overseas Filipino workers, seafarers, for our soldiers deployed in Marawi, and for the safety of the family of Kim Bartolabak in Gihulngan, Negros. For the eternal repose of Dr. Potenciano Larazabal Jr., Potenciano Sr., Gaudioso Cañete, Celito Peñalosa, Conciso Go Macias, Rosita Yang, Lilia, Gamaliel, Benjamin, Lucia, Egberto, Jessie, Evelyn, Maria Cleofe, Camilo, Cirila, Maria Carmelita, Braulio, Bonifacia, Rudy, Elmira, Michael Bryan, Celerina, Albino Sr., Albino Jr., Cecilio, Crisanta, Jimmy, and all souls in purgatory. Naiguntang Ginoo uban sa mga magkuhawi, ang kalipay kaisingin, ang Ginoo labing hingpit. Naiguntang Ginoo uban sa mga instrumento, ang kalipay kaisayaw, tumulang adlaw, tugtugan ang gitara, ipalanog na ang trompeta, ang Ginoo sa gugma.
kaayo. Salamat Ginoo sa imong kaayo. Mayong buntag ug mayong Domingo kanatong tanan. Welcome sa pagsaulog ni Santos nga misa. Akong itunol usab akong mga espesyal nga mga Sunday greetings sa mga tawo nga tuwa sa nagtagsa-tagsa ka mga panimalay, labi na tuwa sa ospital nga mga masakiton nga nagatan-aw og nagauban usab kanato sa pagsaulog nining Santos nga misa. Sa ngalan, samahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo, Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Mga igsuon, maginulsong kita sa atong mga sala aron maandam kita sa pagsaulog sa Santos nga misa. Kaluyan unta kita sa Dios makagahom sa tanan ug pasayloon sa tong mga sala dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit. Dahil sa iyang mga tao, dili sa yuta. Ginoong Diyos langit ng hari, Diyos Amahan magkagagawon sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo. Nagaday kami kanimo, tungod sa imong himaya. Himaya sa Diyos dito sa langit. Ginoong Jesucristo, buktong anak sa Amahan. Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos. Ikaw nagawag kang sasala sa kalimutan, kaluy kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan, yawatan ang panganuyo. Himaya sa Diyos dito sa langit. Kay ikaw lamang sa tuo
sa himaya sa Diyos na Amahan. Amen. Amen. Himaya sa Diyos dito sa langit. Magampo kita. O Dios, among amahan og tigpanalipod, kung wala ikaw, walay maligon, walay santos, tultuli kami nganha sa kinabuhing tunhay, pinaagi sa pagtabang kanamo, sa hustong paggamit, sa mga mayong butang nining kalibutana. Kini among gipangayo, pinagi sa mong Ginoong Kristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Gikan sa unang basahon sa mga hari. Usa ka gabi ni ana, samtang didto si Salomon sa gabaon, mipakita kaniya ang Ginoo. Pinaagi sa usa ka damgo, ug miingon kaniya, "Pangayo kanako bisag unsa." Ug si Salomon miingon, "O Ginoo nga akong Dios, gihimo mong hari ang imong mga alagad, ilis akong amahan nga si David. Bisan tuod batan-on pa ako kaayo, ug walay hibang kaagan sa pagpangulo. Ug ang imong alagad, ania sa taliwala sa katawhan nga imong gipili. Usa ka dako nga katawhan nga dili maihap tungod sa kadaghanon. Busa, hatagi ang imong alagad ug kaalam, aron mahibalo siya pagdumala sa imong katawhan, uban ang katarong. Kay kinsa may makamando nining daghang katawhan. Nahimuot ang Ginoo nga kinang gipangayo ni Salomon, o giingnan siya sa Dios. Tungod kay kiniman ang imong gipangayo, ug wala ka mangayo og taas nga kinabuhi o bahandi, o sa kinabuhi sa imong mga kaaway, hatagan ko ikaw sa imong mga gipangayo. Hatagan ko ikaw kaalam, nga wala pa maangko ni bisan kinsa kaniadto, ni sa umaabot nga panahon. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ginoo, gigugma ko ang imong mga sugo. Nagaingon ako, Ginoo, nga akong bahin maong pagamping sa imong mga pulong. Ang balawod sa imong baba, mas bililho na lang kanako, kaysa linibo nga salapi nga bulawan o plata. Maghupay unta kanako ang imong kaloy, sumala sa imong sad ngadto sa imong mga sulugoon. Padangata kanako ang imong kaloy, aron mabuhi ako, kay
kay gigugma ko ang imong mga sugo. Labaw sa bulawan, bisan unsa katahon, kay diya sa tanan mong kasuguan, nagapadayon ako paglakaw. Kaaway ko ang tanang dautan, nga agianan. Katingalahan ang imong mga gimbutan, busa ko silang gituman. Ang pagpadayag sa imong mga pulong, nagahatag og kahayag, nagahatag og salabutan sa tawo nga yano. Gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Roma. Nasayod kita nga diha sa tanang butang nagbuhat ang Dios alang sa kaayuhan. Niadtong nahigugma kaniya ug sa iyang mga tinawag, sumala sa iyang tuyo. Kadtong gipili ng daan sa Dios, gilain niya aron mahisama sa iyang anak, aron ang iyang anak mahimong kabanggulangan sa daghang mga magsuon. Busa, kitawag sa Dios kadtong iya nang gilain. Wala lamang niya tawga sila, kundili himuusab niyang matarong o gipaambit sa iyang himaya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni Mateo. Si Jesus mingon ngadto sa katawhan, ang ginghariad sa langit sama sa usa ka bahandi nga gilubong didto sa usa ka uma. Og nahitabo nga hikalutan kini sa usa ka tawo apan iyang gilubong pag-usab, hilabihan niyang lipaya, ug tungod niini, milakaw siya ug iyang gibaligya ang tanan niyang katigayunan. Ug unya mibalik siya ug iyang gipalit ang uma. Ang gingharian sa langit sama usab sa usa ka negosyante nga nangitag maanindot nga mga mutya. Sa dihang nakakaplag siyag usa ka mutya nga may talagsaong kaanindot, milakaw siya o gibaligya ang tanan niyang katigayunan ug unya gipalit ang mutya. Ang gingharian sa langit sama usab sa usa ka baling nga gitaktak didto sa lanaw ug nakakuha sa tanang matang sa isda. Ini kapuno na niini, bitaron kini sa mga mananagat ngadto sa daplin sa lanaw ug manglingkod sila aron paghagpat sa isda. Ang mga maayong isda isulod nila sa ilang mga bukag ug ang walay pulos ilang isalibay. Mausab kini ang mahitabo sa katapusan sa kalibutan. Muanhi ang mga anghel
ug lainon nila ang mga daotang tao gikan sa mga maayo ug itambog sila ngadto sa hugno nga nagdilaab. Didto maghilak sila ug magkagut ang ilang mga ngipon. Nakasabot ba kamo niining mga butanga? Nangutana si Jesus kanila. Oo, mitubag sila. Busa, maingon siya, sa ato pa, ang tanang magtutudlo sa balaod nga naghimong tinunan sa gingharian sa langit, sama sa usa ka tagbalay nga nagkuhag bag-o o karaang mga butang gikan sa iyang tipiganan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mga igsuon ko ni Kristo, kamusta naman mo? Maulang gihapon. Malipayon ba mo? Amen. Ang ubansan, malipayon. Busa atong yung pasalamatan, atong daygon, ug atong pakpakan ang Ginoo. Kay hibalo mo? Hibalo mo? Ngano? Wa? Ang makahibalo mo ron. Kay nakasaulog pata nining Domingo ha. Ang ikanapulog 7 nga Domingo sulod sa kalendaryo sa simbahan. Busa magmalipayon gyud ta. Amen? Amen. Okay. Sa tong ordinaryo nga kinabuhi, matag adlaw niini, aduna tingali panahon ug inyo po ning nasinati nga kung doon na tayo butang nga pangitaon, dili na nato hinuon makitaan. Di nato makaplagan. Apan kung sa panahon na gani nga dili nato pangitaon, maog yun. Murag sulayan kita sa panahon. Nining Domingo ha, sa Ebanghelyo, adunay tulo ka mga sambingay. O kining tulo ka mga sambingay, gitandi kini, naghulagway sa gingharian sa langit. Nga mauusab ang gingharian sa kinsa man ang gingharian nga atong gipasabot? Gingharian sa Ginoo. Gingharian sa langit, ang maritas pikas, gingharian sa dili. Gingharian sa langit. O Ginoo. Ang usa ka sambingay naghisgot kabahin og tao nga nakaplagan niya, nakakita siya usa ka bahandi nga gilubong dito sa uma. Ug iyang nakaplagan, ug iyang nakitaan. Sa panahon na nga iyang nakitaan ang maong bahandi, perti gayon niyang lipaya. Ako lay maka-imagine, o kita lay maka-imagine ang iyang dagway gyud sa kalipay. Kay nganuman, iyang gilubong pagbalik ang maong bahandi, iyang gibiyaan ang uma, ug iyang gibaligya ang iyang katigayunan. Laliman mo na, ang iyang katigayunan, iyang gibaligya ang tanan. Unya, mibalik siya ug iyang gipalit ang maong uma. Ug ikaduha nga sambingay naghisgot sa usa ka tawo nga kinsa may negosyante nato dire? Wa gyud tingali. Unya na lang pa dir musulti ko. Nya nakakita siya kay iya man gipangita nga ang mga maanindot nga mga mutya. Ug nakakita siya iyang nakaplagan usa ka mutya nga talagsaon kayo nga kaanindot. Unsa may ang gibuhat? Iya na pong gibaligya ang tanan niyang katigayunan ug iyang gipalit ang maong mutya. Unsa may mga pagtulunan nga atong makutlo niining duruha kasambingay. Ang una, mga igsuon, tinuod aduna kitay mga panginahanglan sa gitawag natong kalibutano natong kinabuhi. Mao man gani naaman tayo mga estudyante niining Domingo ha, sa panahon nga ikahuman ninyo tuon,
makapasar mo sa board, unsa may inyohang sunod nga buhaton? Mangita og very good. Kay aron pag tubag sa mga lawas nun o kalibutanon nga mga panginahanglan. Tinuod gina. No? Pero di sa nato hikalimtan, aduna kitay gitawag og espirituhanon nga mga panginahanglan. Ug sa dili pa ko mo saysay ni ato espirituhanon nga panginahanglan, tan-awa ra gud libi na karong panahona sa atuang kalibutan. Trabaho diri, overtime dito, di ba? Sideline diri, sideline dito. Tungod sa kalisod, no, dili gyud di nato ikalimod nga naa gyud tay mga panginahanglan labi na sa pagbuhi sa mga sakop sa tagsa-tagsa ka mga banay o panimalay. Hangtod naman gani nga ini kagabi dili na mag-usa, dili na maghiusa pag-ampo, pagkaon ang mga sakop sa banay. Nganuman tungod kay ang mga estudyante tuwa pa dito sa tunghaan, unya ang mga ginikanan nagtrabaho pa gyud in town. Unya maglisod na gani sila og pag-ampo nga nga sa diha sa tagsa-tagsa ka mga panimalay. Usa gina ka realidad. Apan aduna po'y mga tao nga palabihon gyud nila ang kalibutanon nga bahandi. Hangtod ang mga managsuon mag-away, mag-ilog, mag-abot lang gadto sa korte tungod sa katigayunan sa mga very good na sad. Kibalogid mo ni ana, no? Ganuman kay ilang gipalabi ang ilahang gitawag og mga pangandoy sa ilang kinabuhi nga ang ilahang kinabuhi kana makomportable. Unya naapoy uban nga unya nako inig-retire nako, magserbisyo ko mga lagad sa simbahan. May lagkaabot lagi diba? Unya na lang ko mahimo kong lektor, mahimo kong salmista, mahimo mapil lang ko choir, digani lay minister. Malanggi unta tagaan patag panahon sa Ginoo, di ba? Mo na mga igsuon nga karong Domingo pinaagi dining duruha ka sambingay. Nagpahinomdom kanato ang Ginoo. Ug iya kita pong gidasig. Kay naa man ay panultion, gani naa man ay kanta, seek first the kingdom of very good na sad. Unya inyo ba nang gipangita? Inyo ba nang gihimo? Seek first. Way tubag. Ini ka Domingo pader. Mao guna pod ang atoang hagit sa atoang adlaw-adlaw nga mga pagpanginingkamot. Ug sa katapusan nga sa sambingay niini naghisgot og baling. Di ba? Pukot. Unya ang tanan nga mga isda sa nagklase-klase nga mga isda dunay maayo ug dunapoy dili maayo, dili makaon. Okay ni po nagpasabot sa ato ang pagpaningkamot sa pagpangita sa gingharian sa Ginoo. Dili gina nato ikalimod. Gani bisan sa tong tagsa-tagsa ka mga kinabuhi, natay bati og natay say o natay maayo og nasay very good na po, no? Usa gina ka realidad mo nang ato ginang angkunon nga doon natay mga kahuyangan, natay matawag og limitations in our life. Gani naapod tay mga kasalanan. Kinsa may palihog kog isa inyong kamot, no? Ay mo kawaw kay parehas ang tanan. Kinsa man nato dinhi makaingon nga ako doon ako'y daghang mga sala. Kinsa man nato makaingon diri nga ana akong pero gamay-gamay na lang. Kitang tanan maayo kay miangkon gayod nga kita masalaypon. Kay bolo mo kung kita makaamgo nga kita masalaypon naapod tay mga bati sa atoang kinabuhi, makasabot pud ta sa uban nato mga sakop sa atong banay o panimalay.
kay ang Ginoo masinabtanon magayod kanato. Gitagaan tanyag tanang higayon sa atong kinabuhi nga unta atong makaplagan ang tinuod nga kalipay. Kalipay nga mulungtad hangtod sa kahangturan ato na ning matagamtaman sa atong kinabuhi dinis kalibutan kung naa ang pagsinabtanay, naa ang pagpinasayloay, naa ang sakto yun, no? O kining tanan, mahimo gyud nato tungod kay ang Ginoo nagauban man kanato sa atong tagsa-tagsa ka mga kinabuhi o pagpaningkamot. Busa, di gyud nato siya isalikway, di nato sa ibaliwala, di nato sa ipadaplin matag adlaw sa atong kinabuhi. Ingon niini ka-importante ang Ginoo sa ato ang mga pagpaningkamot, sa pagpadayag nga kita mahimong tinuray nga iyang mga tinun-an. Amen. Nagatua ko sa Dios nga mahan, makagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo iyang anak Ginoo nato nga Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, giskag sa sugo ni Poncio Pilato, gilansan sa krus na matay o gilubong, mikunsad sa mga minatay. Sa katulo ka adlaw na banhaw, misaka sa langit, mikod sa tuo sa Dios nga mahan, nga makagahom sa tanan. Gikan dito mubalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa masala, o sa pagkabanhaw sa lawas, sa kinabuhi nga dayon. Amen. Mag-ampo kita ngadto sa Dios ang tuburan sa tanang kaayuhan, aron ato nang makaplagan ang matuod nga bahandi. Sa matag pangamuyo kita muingon, patalinghugi kami Ginoo. Patalinghugi kami Ginoo. Nga ang tanan nga nangalagad sa simbahan, sa kanunay malipayong magsangyaw, sa labing bililhong bahandi, nga mao ang gingharian sa Dios, ngadto sa tanang katawhan, mag-ampo kita sa Ginoo. Patalinghugi kami Ginoo. Nga ang mga pangulo sa kanasuran, ilabi na dinhi sa atong nasod, maghatag pagtagad sa moralidad ug sa espirituhanong panginahanglan sa katawhan, nga maoy tinubdan sa tiunay nga kalambuan sa nasod, mag-ampo kita sa Ginoo. Patalinghugi kami Ginoo. Nga huptan sa katawhan sa Dios, ang gasa sa pagtuo, ang pulong sa Dios, isip bililhong bahandi, nga mulungtad sa kahangturan, aron dili sila mahaylo sa kalibutanong gahom, dungog, ug lulinghayaw nga lumalabay lamang, mag-ampo kita sa Ginoo. Patalinghugi kami Ginoo. Nga ang mga misyonero, ilabi na ang Mission Society of the Philippines, madasig sa pagpadayon sa pag-alagad sa katawhan sa Dios, ilabi na sa mga kabus, masakiton, ug kanila nga wala pa makaila kang Kristo ang manunubos sa katawhan, mag-ampo kita sa Ginoo. Patalinghugi kami Ginoo. Nga matagamtam sa mga masakiton, ang kahupayan sa ilang mga balatian, pinaagi sa pag-amuma sa ilang pamilya, mga higala, ug sa gugma sa Dios, mag-ampo kita sa Ginoo. Patalinghugi kami Ginoo. Nga ang sulugon sa Dios, Teofilo Kamumot Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar, mag-ampo kita sa Ginoo. Patalinghugi kami Ginoo. Nga ang mga misyonero nga mihali na, makakaplag na unta sa bililhong mutya sa gingharian sa Dios, mag-ampo kita sa Ginoo. Patalinghugi kami Ginoo. Ginoong Dios, ikaw lamang ang bugtong bahandi nga gipangita sa among kinabuhi. Ayaw itugot nga kami mahaylo sa daghang mga panulay o tentasyon dinhi sa kalibutan. Kini ang gipangayo
pinagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pag-ampo kamo, aron nangako ganyon sakripisyo, dawaton ta sa Dios Amahan, makagahom sa tanan. O Ginoo, dawata kining mga halad nga mong gipili gikan sa imong daghang mga gasa. Kining Eucharistia magsantos unda kanamo ug magdala kanamo nga na sa mga kalipay nga tunhay. Kini ang gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaka ninyo. Ibayawan niyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Santos nga Amahan, Diyos nga tunhay o makagahom sa tanan. Angay matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinagi ni Jesu-Kristo among Ginoo. Kay siya tungod kay naluoy sa kasaypanan sa katawhan, nagpakatakos sa pagpakatao gikan ni Maria nga Berhen, nagpasakit siya sa krus ug giluwas kami niya gikan sa kamatayon nga dayon. Ug sa iyang pagkabanhaw, mihatag siya kanamo sa kinabuhing walay katapusan, uban kanimo hangtod sa kahangturan. Ug busa uban sa mga anghel, mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog silang walay hunong nga pag-awit. Santo, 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 Santo,
Santos gayud ikaw, amahan ug gidag ikaw nga makaturunganon sa tanang mga binuhat. Pinaagin imong sa imong anak si Jesucristo among Ginoo ang tanang kinabuhi, tanang kasantos nagikan kanimo sa gahom sa Espiritu Santo sa tanang panahon nagatigom ikaw og mga tawo alang kanimo aron nga gikan sa silangan hangtod sa kasadpan. Usa ka putli nga gasa ikahalad alang si Maya sa imong ngalan. Busa amahan, ania kining mga gasa, himua kining balaan pinagi sa gahom sa imong espiritu aron mahimong lawas og dugo sa imong anak nga si Jesucristo among Ginoo nga misugo kanamo pagsaulog niining misteryo. Nyanang gabii nga siya gibudhian, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo og midaig, mipikas og mihatag nini ngadto siya mga tinun-an og mingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab og midaig, mihatag nini ngadto siyang mga tinun-an og miingon. Duwata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bago og tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Ang misteryo sa pagtuo. Manluluwas sa kalibutan, anak tubos sa lahon. Pinaagi sa imong krus, ug pagkabanhaw luwas sa kami. Amahan sa paghandom sa kamatayon, nga giantos ni Jesucristo alang sa among kaluwasan, sa iyang mahimayaon nga pagkabanhaw ug sa iyang pagkayab nganha sa langit, kami andam sa pagsugat kaniya sa iyang sunod nga pag-anhi, nagahalad kanimo nining santos ug buhi nga sakripisyo dinhi sa pagpasalamat kanimo. Kay muti pagsudong kining halad sa imong simbahan, dawata kining biktima kansang kamatayon, nakapahiuli kanamo nganha kanimo, itugot nga kami nga gialimahan sa iyang lawas ug dugo, mapuno sa Espiritu Santo, ug mahimong usa ka lawas ug usa ka espiritu diha ni Kristo. Himo kaming halad nga tunhay alang kanimo, aron makaambit kami sa kabilin, uban sa imong mga pinili, una sa tanan, uban ni Maria nga inahan nga ulay sa Dios, uban ni Jose iyang bana, uban sa mga apostol o mga martir, ug sa tanan nga mga santos nga among gisaligan nga mutabang kanamo, pinagi sila makanunayong pangaliya nganha kanimo. Itugot, amahan, nga kining among sakripisyo nga nakapahiuli nganha kanimo, sa atong panaghigalaay, makapadangat sa kalinaw o kalawasan sa tibuok kalibutan, diguna diha sa pagtuo o paghigugma, ang imong simbahan nga nagapanaw dinhi sa yuta, ang imong sulugoon si Francisco among Papa, si Jose among Obispo, ug ang tanang mga Obispo, uban sa tanang mga pari, ug sa tibuok mong katawhan nga imong gitubos.
Patalinghugi, Amahan, ang mga pag-ampo nining imong katawhan nga aniya karon sa imong atubangan. Dugtunga diha sa kadait ang tanang mong mga anak nga wala man naghiusa dinhi sa tibuok kalibutan. Mapuanguron padayon na sa imong gingharian ang among mga igsuon nga nangamatay ug ang tanan nga imong mga higala o nga bibiya niining kalibutan. Nagalaom kami nga dinha makatagamtam kami kanunay sa imong himaya nga wala nay katapusan. Ikaw nga nagahatag kanamo sa tanang butang pinaagi ni Kristo among Ginoo. Pinagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag na kanimo makagahom nga man diha sa kayo sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Karon mag-aampo kita samahan atong gamiton ang mga pulong nga gitulo kanato sa atong manunubos. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tidabangan sa imong kaluoy, malikay kami kanunay sa sala ug malayo sa tanan nga kasamok samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesu-Kristo among manunubos. Ginoong Jesu-Kristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayo tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Ipakita ang atong pag-inig suunay.
Kini mao si Jesu-Kristo ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa musala sa kalibutan. Bulahan na gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ang lawas ug dugo ni Kristo magamping umatud kanato sa kinabuhi nga walay katapusan. Amen. Magampo kita. O Ginoo, dawata ang sakramento nga nagsaulog sa handumanan sa pagpasakit o pagpakamatay sa imong anak. Kini ang gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Pagampo alang sa masakiton. Langit nung Amahan, idawat sa imong anak ang kasakit o kamatayon sa krus, aron itudlo ang bertud sa pailob diha sa kasakitan, dungga ang pangamuyo nga mong gihalad alang sa masakiton.
Hinaot nga ang nag-antos tungod sa sakit, latian, makaamgo nga gipili siya aron mahimong santos ug nga ang iyang kasakit niusa sa kasakit ni Kristo alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini ang gipangayo pinaagi sa mong Ginoong Kristo imong anak, mabuhi og hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Atong ipaabot ang atong mga pasalamat sa tanang mga ningtabang aron atong mahatod kining santos nga misa nga atong gihalad alang sa mga masakiton. Sa atong mga lectors, altar servers, Eucharistic ministers, television crew ug kaninyong tanan nga ningtangbong karon, daghang salamat. Salamat sab sa atong Mass Presider, si Reverend Father Mike Fortich. Ang atong choir, ang Love of the Holy Spirit Catholic Charismatic Community, ang atong mga pilgrims, ang Cebu Doctors University Hospital personnel, gipanguluhan ni Engineer Oscar Tuason, ug sa World Apostolate of Fatima Basak, pinanguluhan nila ni Sally ug Bonnie Pepito. Ang atong mga offerers sila si Dr. Elaine Gallito ug Cherry Ocanyada. Alang ni adtong gustong mutabang aron atong mapadayon ang paghatod sa santos nga misa alang sa mga masakiton, ipadala lang ang inyong mga donasyon sa Daughters of St. Paul. Ang Ginoo manaa kaninyo, manalangin kaninyo ang Dios nga makagahom sa tanan, ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Nahalad na ang santos nga misa, dadon nato ang kalinaw o gugma ni Kristo. Salamat sa Dios. Atog yung pasalamatan ang Ginoo sa makausapan, mga igsoon.